Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, hisgutan ta karong buntaga kining dolomite mining sa habagatang lungsod sa Alcoy dinhi sa probinsya sa Sugbo na highlight kini karong bago gumikan kay gikan man gud dinhi ang katong mga balas nga gigamit sa pagpa-beautify sa Manila Bay project. Karong buntaga mga kapuso, ato pakisayra ng dugang pa nga mga lakang labi na sa probinsya sa Sugbo nunot ni ining pagmina og dolomite sa Alcoy. Makauban nato mga kapuso karong buntaga board member sa 3rd District sa Lalawigan o chairman sa Committee on Environment sa Junta Provincial, Attorney John Ismael Jimbo Borgonia. Good morning, board. Maayong buntag ni ug sa tanang mga suking nagtan-aw karon, maayong buntag kaniyang tanan. Thank you so much, board, for joining us this morning. Kumusta na, board? Unsay latest ini atong pagsusi sa mga minahan sa Alcoy, Cebu? I understand karong bag-o nag-inspection sab ang DNR o kamo sa provincial government. After sa inspection, nakita naman siguro yung mga footage, mga pictures, video mo nga nakita ang effect no sa dolomite na inguntag na puti ang mga corals ug na bago lang yun natong na dawat ni na kani mga mananagat gyud ay sa lungsod no dugay na di gyud ni reklamo ug karon nibalik sila gawas no nga nakaingon gyud sila nga niminos na gyud ang pagkuha sa ilang mga isda. Unsa kalapad, board, ang area kining siltation sa seabed diha sa Alcoy sa initial ninyo nga pagsusi? Sa initial nga pakisusi, mga naa siguro sa mga 500 square meters kung ako masayop ha. Unsay nakaingon ani sa siltation sa seabed sa dagat, board, tungod ani explain man ko no sa conveyor sa pagkarga gikan sa minahan paingon sa barko ngano na ingon ani man, board, nga natagak na hagbong bali sa dagat. Ang ilahagong ilang conveyor, ang mag-funnel nga mulahos good straight sa asa nga i-cargo. So nay open area diha ang mo ko na mga dust particles no sa dolomite. Diha gyud sa conveyor nay open area nga pila ka meters nga diha malugpad sa hangin ang mga crushed dolomites. Og sa laing pong pakisusi pod ang area nga kuasa tong site no kung mag-uwan ang tubig nini iglaho sa kanang uwan mo lahos ngadto sa dagat. So naagi maanod na mga particles ani sa dolomite. Makonsider nato, board, nga environmental impact yun sa kadagatan o kabukiran pod, board, ang posibleng epekto. Yes, Nick, no? Ato giningkuan. Tuod man daghan kay mga environmental issues sa tibok probinsya sa Sugbo o nationwide, pero kani may nabutang sa spotlight. So ato sa ginatutukan kinaaman ni sa tubangan nato no ang probinsya sa Sugbo dili supak niya ng rehabilitation nga gihimo project sa DNR des Manila Bay kay number one wa po tay jurisdiction pod niya na no na mo question sa national government project dito sa Manila Bay. Ang ato lang gi pangutana ang kanilang diri mahitungod ang atong concern mahitungod lang sa tuwa sa Alcoy no ang ingon ang sila nga dependent ang Alcoy nini nga dako kay ni dugay na kini 30 years pero ang Alcoy pabilin nga 5th class municipality awang community nga to sa upat ka barangay siguro usa sa mga pobre kay nga mga barangay ang poverty level nini kinsa man day ang naka benefit nini nga mining diya sa dolomite ang mga dagko lang nga kumpanya. Doon na previous statement si Mayor Sistoso, board, nga wa naka-income ang Alcoy ni ining ang lungsod ni ining padayon nga pagmina dito. Unsay mga kabag-uhan nga to implementar, board? Kay understand doon na po kay plano, board, nga amendment sa atong revenue code nga ipapasar. An ordinance creating the Cebu Provincial Mining Transparency Council. So niining atong ordinansa gipatawag ng atong MGB nya sa ilahang sulti aninik nagaingon man sila nga as far as they are concerned, compliant ang DMC o ang PMSC sa balaod sa Mining Act o sa environmental law sa EMD. But itas mahog og atong pagsabot dito sa sesyon nga murag wa sila pakialam kung ni-comply ba na sa revenue code sa mga provincial ordinance ang kaning mga PMC o DMC kay sa ilaha ang ilaha naman nga mandate based sa ilahang ahensya sa gobyerno. So, kung ning-comply man na sa probinsya sa Sugbo ng mga ordinansa, mahugog
kung pangka-pangka pag-isulti, maingon sila na murag wa na sila pakialam cease and desist no sa domestic sale. Kay wa man ning kuha og governor's permit extra. Wa man nagabayad og 10% no based sa local fair market value per cubic ang kaning PMSC. So kung di ta maningil sa mga dagko, unsaon na to pagpaningil sa mga gagmay, di ba? To think sa kadako nilang kumpanya, ang ilahang bayranan based lang sa atong na subay na katong 7,000 metric tons nga nadala na ato sa Manila Bay, it's only 726,000 pesos. No? Sincere na sa dagko nga kumpanya. Finally, board, to cap this off, sa mensahe ninyo gikan sa Kapitolyo, gikan sa lalawigan alang sa ato mga nagtan-aw karon kabay ining issue gyud sa dolomite mining diya sa Alcoy board. Sa gusto nimo ipaabot sa ato mga viewers? Tuod man ang daghan pa kayo mga environmental issues diri sa atong probinsya, pero hinahinay lang ta kung say mga dagko sugot tas dagko hatod padung ta sa gagmay. Kung say mga naa sa tubangan nato karon moy atong giuna og pagtubag og ditutukan. Alright, magpasalamat pigid ako sa oras karong buntaga. Thank you so much, Board Member John Ismael Borgonia. Thank you. Thank you, Board.